Balik na makapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga magpakisayod ta ini istorya sa usa ka COVID survivor sugbuano ni siya makapuso unsay iyang mga hagit nga giatubang sa pagpakigbatok ning mga sakit ug unsay nakatunan niya ning maong kasinatian. Makauban nato karong buntaga usa ka event planner, stylist, coordinator si Gaylord Aves. Good morning, Jai. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga og pag-share sa imong istorya sa atong mga kaigsuonan diha. Suginli mi unsa may imong istorya pagsugod nimo nakasinati ka og symptoms sa COVID-19, Jai. Yes, ako mo share gid sa katawhan sa Sugbo no nga dili lalim gyud ning ang ato ang atong gisagubang COVID-19. So nagsugod ang ako ang symptoms ning gawas siya by May 21. Nagsugod siya og kapoy sa lawas, labad sa ulo, Sir Nico. And then pagkahuman ni ana, kapoy og dili og walay gana mo kaon. So mao to nga ako lang gitumar-tumaran og mga biogesic, paracetamol kay para at least mahuwas-huwasan ang akong gibati. Pero pagka May 22 to May 23, isugod na gawas ang akong sore throat nya. Nag-fever ako na. So dita it ordinary lang ni nga sakit kay mao man gid atong naandan nga sakit ta kay labi nagbati ang atong panahon mo to nga grabe gid kaayo nga nagsakit ang akong lawas wala ako'y gana mo lihok kapoy unya dili sad ko ganahan mo kaon. Nahibulong ko nga nganong mawagtang-wagta mag-apas ko sa akong ginhawa, so mawala ang ako ang gininhawa ko, magstorya ko, maputol siya, so nabalaka gyud kayo ko para unta nga mahibaw-an kung unsa gyud ang ako ang sakit. So ni ato kog triage sa Chongwa sa atubangan sa emergency room, ila kong gipa-fill up og form and then gitest ko nila sa CBC, urinalysis, mga basic x-ray kay nag-ubuman ko. And then ito ko gikwaan og mga rapid testing o ang ilahang swab test. Nasuta sa doktor nga grabe gyud ay kaayon pati ang iyang nakita sa x-ray na asay mga dili maayo nga pneumonia nga nakita sa ako ang x-ray, Sir Nico. So ni-advise si doctor nga huwaton lang ang result and then mag-quarantine lang for 14 days. Maayo na lang kay naatay doctors nga mga kaila nga mga higala nga ako yung gipasiguro og sure ang akong status kay naglisod jud ko ginhawa niya nakuyawan na pud ko. Mao to nga may gani kaay may nalang ni nakita sa system nila bisag wala pa ang doctor nako ni announce nga katong nag-consult nako sa pag-swab test o pag-x-ray ni declare sila nga rapid test is negative but ang akong swab test kay nag-positive gyud siya. Ako ni surrender ko sa akong kaugalingon kay para makabaw ko nga dili ko makatakod sa silingan sa mga kliyente o sa mga laing tao labi na sa akong pamilya gyud nga COVID positive ko ang result sa Chongwa pero dili pa naka-declare kay wala pay proper announcement gyud nga gihuwat nato sa doktor. Nabalaka naman ko Sir Nico kay nag-difficult in breathing naman jud ko nya ni coordinate nako ang sawang kalero nga barangay nga ilahi na lang gyud ko para sa seguridad ko sa akong pamilya. So gibutang ko, gikuha ko diri ambulance sa ako ang Banimalay. Gidala ko nila sa isolation center June 1. Gabiing dako. So nangandam ko kay kanila laging first timer ta aning sakit Sir Nico, lisod kaayo wa ta kay wala koy kalibutan. So ni kuyog ra pud ko sa ambulance. Unya pag kuyog na ko sa ambulance, gidala ko sa public school isolation center. Pag-abot na ko dito Sir Nick, nadismaya lang ko kay nagtuo man sad ko kay tungod na ako'y gibati, na ako'y hilanat, nga kabalik-balik, na ako'y ubo. Nya, naglisod ko ginhawa, ang akong expectation sa isolation center gyud kay naay mo sugat nga nurse, nga mo atiman nimo, na ay at least i-check man lang imuhang BP o ang imuhang oxygen saturation. Nya, human, i-monitor ka. Pero lahi man day ang ako ang nasugat, ang pag-abot na ko dito Sir Nick, na dismaya lang ko kay gibutang na ko sa classroom nga pertig yung hugawa, walay atiman, apag yutoy kauban nako no nga kanang kuyog yun nako nga usasad sa mga asymptomatic ko no mao na ilahang giingon, pero naglisod og nawa nahibong lang ko nga nung wala data og ospital. Mo to nga na hadlok gyud ko, nabalaka gyud ko maayo. Unya nagpatabang na lang ko sa akong mga kaila.
Isendan ako picture sa akong sitwasyon sa isolation center ang akong mga kaila nga makatabang nako in town o kanang nigawas na lang gyud ko sa kanang isolation sa classroom kay ang akong gipangita hospital or makatabang man lang nako wa man ko nagpa treatment o VIP nangita lang gyud ko oxygen nga di maluwas ko sa ako ang paglisod sa ginhawa. So ni-rest ang akong papa nga senior citizen in town nga mo drive na ko, katuyok-tuyok mo gabiing dako sa Cebu City, Mandawi City, wala jud, wala nay available ang mga hospital nga makadawat pag pasyente labi nag positive gyud ang pasyente. Nagpatabang po kung mahimo bag masulod ko ditong dapita sa ilahang gipangbuhat nga mga bayanihan center o kuban pang mga sa North Reclamation nga isolation center apan wala gyud ko ni mahimo ang ato ang barangay kay na bilong man ko sa barangay Sawang Calero o sa Nicolas proper unya dili kuno dapat to dalon dito. Gi-refer mi nila sa ARC hospitals sa Lapu-Lapu na. Mo to nga naabot ko atong gabi na late night na sa Lapu-Lapu City sa ARC hospitals ug gi-receive dayon ko nila gi-uptake kaayo ang ato ang mga frontliners nga naa sa emergency rooms nga nidawat dayon nako o gi-isolate dayon ko nila og room. Kumusta imong experience sa Sud Hospital pila ka adlaw ka dito, Jai? Mga na-admit ko June 1 Sir Nico, nakagawas ko og June 10. Approximately mga 9 days ko dito. Nindot kaayo ang development sa ako ang pag-fight sa COVID-19 kay kana bang nisupol gyud ko kay nag-announce na ko sa publiko nga na COVID ko at least ma-inform ug ma-aware man kinsa to ang ako ang mga naduulan prior nga nasakit ko at least maka pangandam pud sad sila muna nga usap pod ni nga ako nakatunan nga kinahanglan sad gyud nato kahibaw-on ang publiko kung unsay status nimo kay para ma-aware gyud sila o kinsa man ganitong naduol or na contact at least na contact tracing nga makapangandam pud sad taon ang publiko. Arita sa imong pamilya while na-admit ka ang imong pamilya napaubos sab sa quarantine. Kumusta man sab sila, Jai? Kani laging kalisod pod nato Sir Nico kay moingon ta og lockdown, moingon ta og kaning dili na pagawson, wala man sa tintaw mi nakapangandam aning sakita, wala mi nakapangumpra og daghan. Nagtuo sa tintaw ng akong pamilya nga aduna po'y madawat nga ayuda gikan sa ato ang lokal nga barangay or di ba sa ato ang city councilor or city officials o gikan sa gamhanan nga mga ayuda para dili po din taon makagawas ang ako ang pamilya. So, nagpaabot in taon ang akong pamilya, Sir Nico, pero sad to say, wala gyud naabot nila bisan usa na lang ka kilo nga bugas. Na ako sa hospital, Sir Nico, kay usamon ko sa ako man gyud ang nagdala sa pamilya, nag-head aning pamilya nako kay breadwinner man ko. Nag-agaw buhay ko sa hospital, Sir Nico, nag-text pa in town ng akong brother nga kinahanglan sila aning mga grocery items in town. Nga wala na sila makaon sulod sa panimalay, wala gani sila nagkumusta, wala gani Department of Health nga nitawag nako para mag-conduct og contact tracing kung kinsa nga po ang mga nahalubilo anang mga adlaw before ko na-admit, before ko nasakit sa COVID. Wala gyud sila gibuhat nga aksyon. In line with this, Jai, ingon mo gud ang Cebu City nga preparado sila ani nga COVID. Tan-aw nimo basing on your experience, nakapangandam ba gyud ang barangay, ang city hall sa kining ani nga mga kaso? Sayop na ang ilang ingon sila nga na dako ang pagpangandam sa Cebu, well prepared ang Cebu, unya well equipped pa gyud ang Cebu. Dako kaayong sayop na siya, bakak gyud kaayo na siya sa akong nasinati kay mismo ang mga barangay nga lokal wala sila kabaw kung unsay angay nilang pambuhaton. Walay protocol, walay SOP. Unsay buti mo ipaambit sa mga frontliners sab nga nakatabang sa imong recovery o unsa po'y message nimo sa mga officials nato sa city, sa DOH, national officials ba? Unsay buot nimo nga ipaambit kanila? Ang ato ang mga frontliners, dako kayo kung saludo no sa ato ang mga doctors, mga nurses, tanang mga naglihok nga mga hospital staff, gamay man nga posisyon o dako man gani tanang mga nag-fight batok laban aning COVID. Dako gid kay nakong ikapasalamat ninyo as in utang nako ang inyong ang ako ang kinabuhi sa inyong pagsakripisyo. Grabe gid kaayo ang inyong gibuhat sa ako. Ang ato ang gobyerno
i-purchase nato instead nga magkusik-kusik ta og kaning patukod og bag-o na pod nga mga edipisyo, ato na lang ipalit og mga equipments. Kay dako kay nang tabang niya ibutang nato sa ato ang mga isolation center, mga classrooms, public school, kay para at least magamit na. Ang akong hangyo lang unta nga i-educate nato ang katawhan, dili nato luagan ang seguridad. Atong pag-striktuhon, kung mahimo atong i-example ang Davao, kahadlukan gyud kaayo ang ilang pamalaod. Naagi respeto ang mga tao. Right, daghan kayong salamat pagkanindot sa imong istorya og talag sa unsab. Pasalamat mi sa imong pagpaambit sa imong istorya kaniadto positive karon negative na usa na ka COVID survivor si Gaylord Aves. Daghan kayong salamat, Gaylord. Daghan kayong salamat. Mayong buntag. Thank you so much.